Isa ang patay samtang 5 ang nasamdan human paulan ni Ugbala ang ritual sa usa ka tradisyonal nga bunyag sa tribong Yakan niadtong Biyernes sa gabi, Hunyo 2 sa barangay Buet Besey, Lamitan City sa Basilan. Giilan ni Police Lieutenant Colonel Arlan de Lumpenes, hepe sa Lamitan City Police Office, ang namatay nga biktima nga si Amil Hasan Asbeto Moro, 56 anyos, nga residente sa Setio Puno Ubag, Barangay Badya, Tipo-Tipo, nga mitambong sa bunyag ni adtong higayuna. Gawas sa namatay nga si Asbito, laing 5 pa ang nasamdan sa pagpamusil ug 4 niini mga minor de edad. Nagilang sila si Arham Daang, 16 anyos, Hasima Daang, 12 anyos, nga taga Barangay Badya, Tipo-Tipo, Nurhayna Anong, 12 anyos, taga Barangay Bue, Ebo, Lamitan City, Salman Marquez, 14 anyos, residente sa Barangay Bue Besey, ug Rahia Alim, 27 anyos, nga taga Barangay Badya sa munisipyo sa Tipo-Tipo. Giila sa kapulisan ang suspect nga si Arman Misa Kahagi, taga Barangay Besey, na wala na igkita human sa krimen. Matod sa report sa Lamitan City Police Station, mitambong og bunyag ang mga biktima dihang kalit nga miabot ang suspect nga si Misa ug nagpaulan og bala gamit ang M16 rifle base sa basiyo sa bala nga nakuha sa lugar. Gipangdala dayon sa hospital ang mga nasamdan. Personal nga bangi ang usa sa nakitang hinungdan sa krimen. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan. Stay safe.